mga natukod niya simbahan niya wala mutuman sa mga pagtulonan sa Biblia nagtaahmay sa Church of God niya nagtuman sa mga pulong sa Biblia ug ni Kristo nga mianhi sa ikaduhang higayon. Usahay, mogamit sila og mga pulong sa Biblia sa pagbaahbag sa pagtuo sa katawan sa Dios. Usaa sa mga kaso mao ang paggamit sa mga pulong sa Matthew 24 mahitungod sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Sa dihang si Jesus naghisgot sa iyang mga tinun-an bahin sa iyang ikaduhang pag-anhi, siya miingon, makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Ang mga natukod niya simbahan migamit ni ini nga bersikulo sa pagpamugos nga si Kristo dili magpakatawo sa hilom tungod ang Biblia miingon niya siya moabot nga may dakong himaya. Ang himaya ba nga giingon sa Biblia pareha sa himaya na ilang gihuna-huna. Pinaagi sa unang pag-anhi ni Jesus, atong hisayran nga ang himaya ni Kristo nga giingon sa Biblia lahi sa himaya na ilang gihuna-huna. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo. Aniia na ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug maghari na gayud siya. Kon kini nga propesiya sabton susama sa pagsabot mga natukod niya simbahan. Kinahanglan mo pakita ang Diyos nga may makitang himaya. Apan, kini nga propesiya na tuman sa dihang si Jesus na tawo sa usah kakabus na pasungan. Walay nakit-an na himaya ang mga tao sa iyang panagway. Tungod kay si Jesus dili mahimayaon sa mga mata sa mga tao, dili ba siya si Kristo? Sa iyang unang pag-anhi ug ikaduhang pag-anhi usab, si Kristo miabot nga may himaya sinapnay sa mga panganod sa langit sumala sa propesiya sa Biblia. Ug ang pulong nahimong taaho og nipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamaturan. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadaahwat ingon nga bugtong anak sa amahan. Sa dihang ipakita ang himaya ni Kristo, ang makaila sa iyang himaya mao lamang ang katawhan sa Dios nga modawat kanya. Kini tungod si Kristo moanhi ug nagkinabuhi nako mon sama kanato. Kadto lamang mga maluwas ang makaila sa himaya ni Kristo. Kinahanglan kita magpasalamat sa Dios sa paghatag kanato sa espesyal nga grasya nga makaila sa himaya ni Kristo. Huptan nato ang pagtuo hangtod sa katapusan aron madawat ang korona sa kinabuhay.